Mobalik na sa dili madugay ang nabantog og world-renowned nga CPDRC dancing inmates. Kini maoy gipahibaw mismo ni Gobernador Gwen Garcia kinsa mianunsyo usab nga iyang ibalik ang savings account sa mga inmates sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center kun CPDRC. Kahinumduman nga sa unang termino ni Garcia nga matag inmate adunay savings account nga ilang magamit sa pagsugod ug bag-ong kinabuhi inigawas nila sa prisuhan. Matud sa gobernador nga andam nga makigdugtong sa Kapitulyo ang dance sports choreographer nga si Edward Hayco. We're hoping we could enter into a collaboration with him nga iyang matudloan po ang atong mga inmates. Although ang dance sports mo god is really more like ballroom dancing. Pero tanaw na to kay ang mga inmates mismo napay nang hibilin nga nahinumdum sa ilang mga dance programs sa katong ilang presentation sa una. I-revive nako tong savings nila, savings account. Doon na sila passbook kada usa. They will have their savings accounts with the Cooperative Bank of Cebu. Formerly sa CFI, ang CFI has gone online. Di man pwede ka online ang mga inmates kaya di man pwedeng cellphone. So, atong gibalhin sa Co-op Bank. Doon naman na sila murag community store nga kung unsay kita diha atong ibutang atong i-divide nila. Nagplano usab ang gobernador nga hatagan og bag-ong uniporme ang mga inmates apan inay ipatahi sa lain sila mismo ang mutahi niini. Hatagan usab sila og vegetable seeds aron makapananumsod sa CPDRC. Gikan sa dulan sa 4,000 ka mga inmates, anaa na lang sa kapinsan 900 ang napriso sud sa CPDRC. Subay sa paninguha ni Gobernador Garcia, inabagan sa IBP Cebu chapter nga paspas nga maresolbar ang ilang mga kaso. John Fredson Granada, Balita sa Subo.